Niining panahon nga ang putling ebanghelyo gihagit sa mga hiwi nga pagtulunan. Kinahanglan mo barog ang mga tinunan ni Kristo sa pagpakigbisog sa paglaban sa pagtuo nga makausa ug alang sa tanang panahon gihatag sa Dios ngadto sa iyang katawhan. Maoy hinungdan nga namugna kining tulumanon ang putling ebanghelyo. 30 minutos nga pagsabwag sa tinuod nga ebanghelyo kauban ni Pastor Jeremias Hangad. Ang putling ebanghelyo tulumanon nga gihatod kaninyo sa Unidos Community Bible Fellowship sa Unidos Plaridel, Misamis Occidental. Ang putling ebanghelyo, ang putling ebanghelyo, ang putling ebanghelyo. Alang sa pagpamalandong sa pulong sa Ginoo ni ining taknaa atong pag-aablihon ng atong Biblia sa Mark chapter 9 verses 9 hangtod sa 13. Apan sa dili pa, mayong hapon once again sa akong lulo nga 93 years old, si Lulo Isabelo Lauri Sr. Mayong hapon kanimo, Lo. Mark chapter 9 verses 9 hangtod sa 13. Ang giingon dinhi, sa nanglugsong na sila sa bukid, gidid-an sila ni Jesus sa pagpanugilon kang bisan kinsa sa ilang nakita hangtod nga ang anak sa tawo mabanhaw na. Gituman nila ang iyang sugo apan naglibog sila kun unsa ang kahulugan sa giingon niyang pagkabanhaw. Ug ilang gipangutana si Jesus, nganong nag-ingon man ang mga magtutudlo sa balaod nga kinahanglang muuna gayod pag-anhi si Elias? Siya mitubag, tinuod gayod nga si Elias muuna pag-anhi aron pag-andam sa tanang butang. Apan nganong nag-ingon man ang kasulatan nga ang anak sa tawo mag-antos pag-ayo ug isalikway. Hinuon sultihan ko kamo nga si Elias miabot na o gibuhat sa mga tawo kaniya ang tanan nga buot nilang buhaton sumala gayod sa giingon sa kasulatan. May the Lord bless the reading and meditation of His Word today. Atong gipamalandungan ni adtong miaging semana ang panghitabo nga gitawag og transfiguration, katong nausab ang panagway sa atong Ginoong Hesukristo na himong silaw kaayo, sanag kaayo mga kaigsuunan. Mao kadto ang pasundayag sa kahimayaan sa atong Ginoong Hesukristo na transform ang atong Ginoong Hesukristo into radiant glory. Hayag kayo, puti kayo, nga bisag unsang paputi nining kalibutana, dili gayod makapahimo. Ug nasaksihan kadto sa tulo ka mga disipulo ni Kristo, si Pedro, si Juan, ug si Santiago. It was an outward demonstration of the glory nga gikuptan sa atong Ginoong Hesukristo, gipanag-iya sukad pa sa sinugdanan, mga kaigsuunan. O gipili sa Ginoo nga iyang ipadayag ang iyang kahimayaan ni adtong tulo ka mga disciples, 3 chosen from among those He had chosen as disciple. O pagkahuman ni adto nga panghitabo, sa dihang naglugsong na sila gikan sa bungtod, gipahimangnuan sila ni Jesus nga isikreto una nila ang ilang nasaksihan hangtod nga mabanhaw si Kristo. Ang giingon dinhi sa bersikulo 9, sa naglugsong na sila sa bukid, gidid-an sila ni Jesus sa pagpanugilon kang bisan kinsa sa ilang nakita, hangtod nga ang anak sa tawo mabanhaw na. So the last portion of our Lord's command, nagpamatuod na usab mga kaigsuunan nga wa gyud masabti sa mga disciples ang pulong sa atong Ginoong Hesukristo. Ilabi na gayod sa kining giingon nga hangtod nga ang anak sa tawo mabanhaw na. Nakuratan sila. Nakita nila bag-uhay pa lang ang pasundayag sa kahimayaan sa atong Ginoong Hesukristo. Nakita nila si Moses ug si Elias nga nakig-istorya sa atong Ginoong Hesukristo sumala sa Lucas kapitulo 9 bersikulo 30 hangtod sa 31. Paminawan ninyo, ug sakalit mitungha ang duha ka tawo nga nakigsulti kaniya, sila mao si Moses ug si Elias nga mipakita uban sa langit nung himaya ug nakigsulti kang Jesus
mahitungod sa iyang kamatayon didto sa Jerusalem. So ang topic di ay nga gihisgutan ni Jesus, ni Elias ug ni Moses ang mahitungod sa iyang kamatayon ni Kristo didto sa Jerusalem. Napamatian kadto sa mga disciples pero wala gihapon sila makasabot, mga kaigsuunan. Hinay kaayaw ang ila ang utok nga masabdan ang kinatibuk-ang plano sa atong buhi nga Dios. Ug nadunggan nila ang tingog gikan sa langit nga nag-ingon, "This is my beloved son, listen to him." Paminawa siya. Pero sa naglugsong sila gikan niadtong bungtura, naglalis sila kung unsa ang buti pasabot sa human nga siya mabanhaw na. Ang giingon din sa bersikulo 10, gituman nila ang iyang sugo apan naglibog sila kung unsa ang kahulugan sa giingon niyang pagkabanhaw. Sa Greek language, ang buot pasabot sa naglibog sila, naglalis sila, mga kaigsuunan, nagdebate, nagdispute. In other words, wa gyud madawat sa ilang kasing-kasing ang ilang nadunggan nga si Kristo pagapatyon ug pagkahuman sa iyang kamatayon mabanhaw siya pagkahuman sa tulo ka adlaw. In spite of the word nga nabati nila tingog gikan sa langit nga paminaw kamo kaniya, gisulti ni Kristo ang mahitungod sa iyang kamatayon ug pagkabanhaw. Ang ilang kasing-kasing hunahuna nagdumili sa pagpaminaw, gumikan kay naglibog paghihapon sila kung unsa ang hinungdan sa giingon ni Jesus nga pagkabanhaw. And this led to the next question. Kay wa gyud nila madawat kadto sa ilang kasing-kasing, nangutana sila sa bersikulo 11. Gipangutana si Jesus, nganong nag-ingon man ang mga magtutudlo sa balaod nga kinahanglang muuna gayod pag-anhi si Elias? Una sa tanan, mga kaigsuunan, kung ang kamatayon ni Jesus ug ang pagkabanhaw konektado sa gingharian sa Dios nga makagagahom gayod kaayo, di ba ang messianic prophecy mura og dili matuman kung mamatay si Kristo? Mao kadto ang mentalidad nga anaa ang mga disciples ni Jesus nga si Elias mubalik diri sa kalibutan, kay wa man to si Elias miagig kamatayon, nga si Elias mubalik sa kalibutan adisir muanhi ang Mesiyas. Mao kadto ang ilang gikuptan nga saad sa daang tugon. Sa ilang hunahuna ang propesiya nga naga-declare nga si Elias muanhi in person ug mulakaw dinhi sa kalibutan adisir moabot ang Mesiyas. Kinahanglang mahitabo gayod kay wa man sila kasabot nga una na biyang gitudlo ni Kristo kanila nga si Elias mao si Juan Bautista. Dili literal kundili ang kinaiya ni Elias kinaiya ni Juan Bautista. Malakias kapitulo 4 bersikulo 5. Apan sa dili pa moabot ang dako ug makalilisang nga adlaw sa Ginoo, ipadala ko kaninyo si propeta Elias. Well, ikaduha, kung si Elias muanhi aron sa pag-restore, pagpabalik sa pagkamatarong and harmony in human relationships, nganong kinahanglan pa mang mamatay ang Mesiyas? Kaya ang giingon biya sa bersikulo 6 sa Malakias kapitulo 4, hiusahon niya ang mga ginikanan ug ang mga anak aron dili kulaglagon ang inyong nasod. Gisultihan na sila ni Kristo nga miabot na si Elias. Pero what day nila masabti ang gitudlo sa atong Ginoong Hesukristo? Matthew chapter 11 verses 13 hangtod sa 14. Kay ang tanang propeta ug ang balaod ni Moises hangtod sa panahon ni Juan naghisgot mahitungod sa paghari sa Dios. Ug kung gusto kamong mutuo sa ilang mensahe, si Juan mao ang gipasabot sa propeta sa dihang miingon siya nga mobalik si Elias. Si Juan Bautista di ay ang katumanan. Dili kay literal nga si Juan Bautista mao si Elias, kundili ang kinaiya ni Elias mao ang kinaiya ni Juan Bautista. Dili di ay literal, gipasabot na ni Kristo kadto kanila sa miagi, wa gyud gihapon sila makasabot. Karon, gipasabot na usab ni Kristo kanila pag-usab. So, pasensyoso kaayo ang atong buhi nga Dios. Marcos kapitulo 9 bersikulo 12 hangtod sa 13. Siya mitubag, tinuod gayod nga si Elias muuna pag-anhi aron pag-andam sa tanang butang. Apan nganong nag-ingon man ang kasulatan nga ang anak sa tawo mag-antos pag-ayo og isalikway. Hinuon, sultihan ko kamo nga si Elias miabot na.
o gibuhat sa mga tawo kaniya ang tanan nga buot nilang buhaton, sumala gayod sa giingon sa kasulatan. So miingon si Jesus, miabot na si Elias. Ug ilang gibuhat kang Elias, ang gusto nilang pagabuhaton sa anak sa tawo. Kay si Juan Bautista, gipatay biya nila mga kaigsunan. Gipatay ni Haring Herodes. So, gi-affirm na usab ni Kristo, giutro na kon usab ni Kristo pag-ingon nga ang anak sa tao kinahanglang mag-antos, pagapatyon. O gidugang ni Jesus ang basihan sa iyang gipamulong, nahasulat na sa daang tugon, nahasulat na sa kasulatan. Asa sa daang tugon, mabasa nga ang Mesiyas mag-antos. Isayas Kapitulo 53, versikulo 3 hangtod sa 5. Gitamay nato siya og gisalikway, nakasinati siyag mga kagulanan ug mga pag-antos, gani walay mutan-aw kaniya. Wala nato siya tagda og gipakawalay bili lamang. Apan giantos niya ang mga kasakitan nga kita untay angay mag-antos ug gipas-an ang atong mga alantuson. Nagtuo kita nga ang iyang pag-antos silot kaniya sa Dios. Gani gisamaran siya tungod sa atong mga sala. Napango siya tungod sa atong pagkadautan. Giantos niya ang kastigo nga maoy nakaluwas kanato ug pinaagi sa iyang mga labod na nga ayo kita. It was already prophesied in the Old Testament that the Son of God would suffer. Ug gipresyum ni Pedro ug sa iyang mga kauban nga murag nasipyat si Jesus sa iyang gipamulong kay wa gyud nila madawat nga si Kristo mamatay. This was all to perfectly fulfill the predeterminate counsel of God. Ang Dios na ang nagtakda nga ang anak sa tawo or anak sa Dios pagapatyon gayod. Pero isip dugang sa ilang pagkadismaya, gisulti usab ni Jesus nga si Elias mag-antos usab. O giutro ni Kristo pagpasabot nga si Juan Bautista nag-antos gayod o gipapatay sa mga tawo. So sa nahabiling takna sa atong pagpamalandong karon mga kaigsuunan, atong pamalandungan kining giingon nga muanhi ang usa ka sulugoon in the spirit of Elijah sa kinaiya ni Elias. So unang punto, the spiritual fulfillment. Dili literal ang fulfillment kundi spiritual. Ikaduha, the essence of the spiritual fulfillment. Ang kinaiyahan or leksyon sa spiritual fulfillment. Atong unahon ang unang punto, mga kahigalaan, mga kaigsuunan, the spiritual fulfillment. Una, gitudlo na sa atong Ginoong Hesukristo nga si Juan Bautista mao ang nagtuman sa propesiya nga muuna si Elias pag-anhi adisir ang Mesiyas moabot. Figuratively natuman kini kang Juan Bautista, dili literal kay wala man nagtudlo ang Biblia og reincarnation. Luke chapter 1 verse 16 to 17 ang giingon dinhi, ug dadon niya ang daghang mga tawo sa Israel balik ngadto sa Ginoo nga ilang Dios. Maguna siya sa Ginoo inubanan sa Espiritu ug Gahum sama sa nabatunan ni propeta Elias. So, inubanan sa Espiritu o Gahum, dili literal, kundili spiritual figurative. Himuon niya nga magkauli ang mga amahan ug mga anak, ang mga masupilon iyang pabalikon sa mataro nga dalan ug ang damo niya ang katawhan alang sa Ginoo. Pero siguro mangutana mo, di ba may balibad man si Juan Bautista ni atong gipangutana siya kung siya ba si Elias? Tinuod, miingon gyud si Juan Bautista nga dili siya si Elias. Juan Kapitulo 1, versikulo 21. Pero miingon si Jesus na siya mao si Elias in spirit, not in literal, but in spirit. Ang giingon din sa John chapter 1, verse 21, kinsa ka man di ay? Nangutana sila, si Elias ka ba? Dili, mitubag siya. Ikaw ba ang propeta nga among gipaabot? Nangutana sila, dili, mitubag siya. Gibalibara ni Juan ang sipyat nila nga understanding nga siya mao si Elias nga literal, mura ba og reincarnation mga kaigsuunan. Si Juan Bautista dili siya literal nga si Elias, pero siya ang katumanan sa Elijah nga moabot figuratively or spiritually. Gumikan kay ang kinaiyahan ni Elias sa daang tugon, Xerox copy kaayo ang kinaiya ni Juan Bautista.
That was the ministry of John the Baptist. Isog kayo siyang nagawali sa paghinulsol. Lucas Kapitulo 1, versikulo 17. Maguna siya sa Ginoo inubanan sa Espiritu ug Gahum sama sa nabatunan ni Prophet Elias. So dili dahi kini literal mga kaigsunan. Himuon niya nga magkauli ang mga amahan ug mga anak, ang mga masupilon iyang pabalikon sa matarong nga dalan ug ang damon niya ang katawhan alang sa Ginoo. Tinuod biagyod nga ang tinuod nga nakabig sa atong buhi nga Dios aduna gayoy kabag-uhan sa ilang kasing-kasing. Kung anak sila nga kusog kaing motibad sa mga ginikanan, unya nailhan nila si Kristo ug nakabaton sila og kaluwasan, aduna na sila'y bag-ong kasing-kasing nga matinahuron. Sa susamang paagi kung sila amahan nga nagpasagad sa ilang pamilya, wala na higugma sa asawa ug mga anak, ug abusado kaayo sa nga tanan, kung ilang mailhan ang tinuod nga Ginoo, kung ilang mailhan si Hesukristo, aduna gayoy kabag-uhan sa ilang kinabuhi. So, ang tanan nga gipadala sa Ginoo nga mga sulugoon nga iyang gibubuan og Espiritu ug Gahum sama ni Elias, mailhan nato gumikan kay ang ilang mga pagpangwali. Dili sila magpanuko, dili sila maghadlok sa pagwali, mahitungod sa paghukom sa Dios, mahitungod sa kasalanan, ug mahitungod sa kapasayloan. Mao kadto ang giwali ni Elias, mao kadto ang giwali ni Kristo, mao kadto ang giwali sa mga apostoles, mao kadto ang giwali sa tanang mga matinud-anon nga sulugoon sa Ginoo hangtod sa atong kapanahunan karon. Elijahs are still in the world today. Ang mga Elias anaa gihapon sa atong kalibutan karon. Kutob sa mga sulugoon sa Ginoo nga nagwali sa kamatuoran nga maisugon nga walay lipod-lipod, anaa kanila ang espiritu ni Elias figuratively. Buti pasabot, anaa kanila ang kinaiya ni Elias ug mao kani ang gikinahanglan sa atong kalibutan karon. Ang pastor nga maisugon gayud kaayong magwali sa pulong sa Ginoo, mahitungod sa kasalanan, mahitungod sa paghinulsol, ug mahitungod sa kaluwasan nga gikan lamang gayud kang Kristo, grasya, madawat nato nga libre. Pero ang makadawat sa maong kaluwasan aduna gayoy kabag-uhan, kay ang nag-angkon nga sila luwas, pero walay kabag-uhan, walay paghinulsol, dili kana tinuod nga luwas. That kind of message mga kaigsuunan, gidid-an kana sa mga tawo. Gumikan kay ang ilang understanding ni ana, judgmental kana nga message. But that is the message of the gospel in the Bible. Ug dili nato kana usbon. Mudangat na kita sa ikaduhang punto, the essence of the spiritual fulfillment. Unsa may buot pasabot sa saad sa Ginoo sa Mark chapter 9 verse 12. Siya mitubag, tinuod gayod nga si Elias muuna pag-anhi aron pag-andam sa tanang butang, apan nganong nag-ingon man ang kasulatan, nga nganak sa tawo mag-antos pag-ayo og isa likway. Pero ang giingon sa Malakias 4:6, hiusahon niya ang mga ginikanan ug ang mga anak aron dili ko laglagon ang inyong nasod. There are whole ministries built on this today. Nga ang focus lang nila sa ilang ministeryo, family counseling, wala may sipyat ana. Pero kung kana ra gyud ang ilang understanding nga ang pamilya makabaton og kalinaw, nag-focus sila sa marriage counseling, unya wala nila giwali ang mahitungod sa kasalanan, wala nila giwali ang mahitungod sa ebanghelyo, wala nila giwali ang mahitungod sa paghinulsol. That is a very limited understanding. Sumala sa akong gikaingon mga kaigsuunan, kung tinuod gayud nga nailhan sa usa ka tawo si Kristo ingon nga Dios nga manluluwas, aduna gayoy kabag-uhan sa iyang kinabuhi because the gospel of God is a transforming gospel. Usa kini ka ebanghelyo nga naghatag og kabag-uhan. Usbon sa Ginoo ang kasing-kasing sa mga tawo nga iyang giluwas. We have been brought to flee from the wrath to come. Midangup na kita kang Kristo. Ang giingon sa Episo Kapitulo 5, versikulo 6 hangtod sa 7, ang tanan nga mga naluwas adunay pahimangno nga ilang ikinabuhi kanunay. Ayaw kamo pagpatunto kang bisan kinsa
pinaagi sa mga pulong nga binuang kay tungod niini mahiagom sa kapungot sa Dios ang musupil kaniya busa likayi gayod ninyo kining mga tawhana. Christianity is transforming. Busa ang usa ka tawo nga nag-angkon nga Kristohanon pero walay kabag-uhan, peke kana nga Christianity. Ephesians chapter 5 verse 21. Tungod kang Kristo pag tinahuray kamo. So adunay pagtahod, adunay pagtamod. Ang relasyon sa bana ug asawa mabag-o usab. Ephesians 5:22. Mga asawa tahura ug sundan ninyo ang inyong bana sama nga nagtahod ug nagsunod kamo sa Ginoo. Ephesians 5:25. Mga bana higugma ang inyong asawa ingon nga gihigugma ni Kristo ang simbahan ug gitugyan ang iyang kinabuhi alang niini. Mao kini ang mga bunga sa ebanghelyo mga kaigsuonan. Ang relasyon usab sa ginikanan ug mga anak mausab mabag-o. Ephesians 6:1 hangtod sa 4. Mga anak sanglit mga Kristohanon man kamo. Sundan ninyo ang inyong mga ginikanan kay mao kini ang husto. Ang giingon sa English, children obey your parents in the Lord for this is right. Ang unang sugo nga dunay saad mao kini, tahura ang imong amahan ug inahan ug kini ang saad aron ka mabulahan ug mataas ang imong kinabuhi dinhi sa kalibutan. Mga ginikanan ayaw pasuka ang inyong mga anak. Hinuon amumaha sila sa Kristohanong disiplina ug maayong pagtulunan. So you see, there is transformation. The Christian gospel is a transforming gospel. Ug bisan pa sa mga katabang nato sa balay. Kung aduna kamoy mga katabang, ang usa ka Kristohanon nga amo dili abusado sa iyang mga katabang. Ephesians 6:5-9. Kamong mga ulipon pag masinugtanon kamo sa inyong mga agalon og tahura sila. Buhata kini sa kinasingkasing gayod samara nga si Kristo maoy inyong gialagaran. Himua kini dili lamang kun magtan-aw sila kaninyo aron daygon kamo nila kun dili buhata ang kabubut-on sa Dios. Sa kinasingkasing gayod ingon nga mga ulipon ni Kristo. Busa tumana nga malipayon ang inyong tanang buhat sama nga ang Ginoo maoy inyong gialagaran ug dili ang mga tawo lamang. Hinumdumi nga gantihan sa Ginoong magbuhat og maayo, ulipon man siya o dili. Kamong mga agalon, buhata usab ninyo kini sa inyong mga ulipon ug ayaw kamo panghulga kanila. Hinumdumi nga kamo ug sila pulos ulipon sa Ginoo ug wala siya'y pinalabi. So dunay kabag-uhan sa relationship that exists between amo ug katabang mga kaigsuonan. Tungod ug alang kang Kristo, the Christian gospel is really a transforming gospel. Nabag-o na ba ang imong kinabuhi higala? Christianity changes everything. Pinaagi kang Kristo ang tunglo sa Dios napapas nawagtang. Malakias kapitulo 4 bersikulo 6. Hiusahon niya ang mga ginikanan ug ang mga anak aron dili kulaglagon ang inyong nasod. Now, how is it that John the Baptist is credited with this? Gumikan kay si Kristo mianhi aron sa paghukom pero adisir pa naghukom ang atong Ginoo iya unang gipauna ang iyang mga ulipon aron magwali mahitungod sa tunglo nga umaabot aron mahatagan og tsansa ang mga tawo nga maghinulsol sa ilang mga sala ug mobalik sa atong Ginoo. Mianhi si Juan Bautista, nagwali mahitungod sa paghinulsol, nagwali mahitungod sa kabag-uhan sa kasing-kasing ug giandam ni Juan Bautista ang dalan sa pag-abot sa Mesiyas nga si Jesus. Matthew chapter 3 verses 1-3. Niadtong panahona miadto si Juan nga magbubunyag didto sa dapit nga awaaw sa Judea ug nagwaling nga nagingon, hinulsuli og biyai ang inyong mga sala kay hapit na maghari ang Dios. Si Juan mao ang gihisgutan ni propeta Elias sa iyang pag-ingon, may nagsinggit didto sa kamingawan. Andaman ninyo ang dalan alang sa Ginoo, himuang tulid ang iyang agianan. Matthew chapter 3 verse 7-8. Sa pagkakita ni Juan nga may daghang Pariseyo ug Saduseyo nga nanuol kaniya aron magpabunyag, giingnan niya sila, mga bitin, kinsay nagsulti kaninyo nga makalikay kamo sa taliabot nga paghukom sa Dios. Ipakita ninyo nga naghinulsol na kamo sa inyong mga sala, pinaagi sa inyong buhat.
Mao kini ang ministeryo sa ebanghelyo karon, mga kaigsuonan. Mao kini ang mensahe sa ebanghelyo, dili kining gospel message nga naaragwali mahitungod sa blessing, panalangin, mulambo ang imong negosyo, siksik, liglig, umaapaw sa Tagalog pa. No. Ang gospel, mga kaigsuunan, naghatag gayod og kabag-uhan. Gumikan kay ang pulong sa Ginoo makapabalaan sa mga katawhan. It changes everything. How families relate to one another. How we relate even to our government authorities. How we relate even to other Christians. The gospel of Christ radically changes all. Nagabag-o sa tanan, bata man or tiguang. Ang espiritu ni Elias, ang pasabot, ang kinaiya ni Elias, nag-warning kanato nga atong daganan or ikiyasan ang tunglo nga umaabot. Malakay chapter 4 verse 5 to 6. Apan sa dili pa moabot ang dako ug makalilisang adlaw sa Ginoo, ipadala ko kaninyo si propeta Elias. Hiusahon niya ang mga ginikanan ug ang mga anak aron dili ko laglagon ang inyong nasod. This is the Elijah type of messengers to preach about sin, to warn people about the judgment to come. Ug ang Elijah spirit, mga kaigsunan, wala kini natapos kang Juan Bautista, kundili nagpadayon kini hangtod sa atong kapanahunan karon. Alang sa atong mga kaigsunan ug kahigalaan. Nasakitan ba kamo sa pagpangwali sa ebanghelyo? Nakapasuko ba kini kaninyo? Nakapalagot ba kini kaninyo? Or nasamaran ang inyong kasing-kasing? Praise God! Kung nasamaran ang inyong kasing-kasing, or kung muriak kamo sa pagpangwali sa pulong sa ebanghelyo, that means tinuod nga ebanghelyo ang among giwali. Dili gitik-gitik nga ebanghelyo kunuhay. Gumikan kay ang tinuod nga ebanghelyo, do na gayoy reaksyon sa mga katawhan. Pero ang tinuod nga ebanghelyo nagtanyag usab sa kapasayloan. Nagtanyag usab sa paglaom nga bisan pag-unsa ka itom sa imong sala, kaya kining papution sa atong Ginoong Hesukristo pinaagi sa hamili niya nga dago. Kita makasasala, wala kitay abilidad nga luwason ang atong kaugalingon. Pero kung mutuo kita sa pagkamatarong ni Kristo ug sa iyang dugo nga giula didto sa krus sa Kalbaryo, bisag unsa ka itom sa atong kasalanan, malimpyo kini, mapasaylo kini ang atong kasing-kasing nga tig-a pagahumukon sa atong Ginoong Hesukristo. But the condition is, hinulsuli ang imong sala ug dangop kang Kristo uban sa dakong pagpaubos. Buhata kini karon dayon higala kay basin og ugma ulahin ang tanan. Magampo kita. Salamat o Dios sa imong mensahe niining takna, hinaot nga ikaw magatugot nga mamunga kini sa kasing-kasing huna-huna sa mga katawhan. Ihatag kanila ang gasa sa kaluwasan o hinaot nga mustuog musalig lamang sila kang Kristo. This we pray in Jesus' name. Amen. Sa manunubos duol kamo, dili maglangan duula siya. Siya nagpadayon sa pagtawag, duol na. Malipayon ang pagtigong na, kung maputligikan sa sala, ug dito magatigong kita sa iyang tuluyan. Ang iyang tulong matnunan mo, sa malipayon sundon siya. Imo siyang piliun karon, duol na. Malipayon ang pagtigong na, kung maputligikan sa sala, ug dito magatigong kita sa iyang tuluyan. Ni Uban ka nato karon, sugo ni Kristo tumanota, siya nagpadayon
pagtigunta, kun maputligikan sa sala, ug dito magatigon kita sa iyang tuluyan. Amen. Alang sa dugang nga mga pangutana, mahimong mo text kang Pastor Jeremias hangad sa 0935 744 3030.